Update sa impeachment, ingon man change of leadership sa Senado. Karong hapuna dito sa kauluhan, nagkainitay na usab ang mga supporters tali sa kampo ni Pangulong Ferdinand Marcos, ingon man sa mga Duterte o mga DDS dito sa Senado mga kasama. Pagpakita sa ilang suporta, silang tagsa-tagsa ka mga gisuportahan ng mga leader. Governor Pamela Baricuatro may pasidaan sa mga mipakatap o mga fake news kabahin sa iyong stand ni ini. Mahayag ni ini batok sa impeachment trial ni Vice President Sara Duterte. Kasama mo sa Balita Radio Man RV Veloso. DYHP Tatak RMN Report. Gipasidan ani Cebu Governor Pamela Baricuatro ang publiko nga magbinantayon sa mga nikatap nga impormasyon kabahin sa giingong pamahayag niini labot sa nagpadayong impeachment trial batok ni Vice Presidente Sara Duterte. Gipahibaw sa Kapitolyo nga dunay nikatap nga dili mao nga impormasyon nga giingong migamit og mga hulagway nga nagpakita ni Baricuatro nga miabiba kini sa mga kongresista nga mibutar atol sa impeachment trial. Ang nikatap nga hulagway duna kini mga pulong nga great job Cebu congressman butang nga gimakak sa gobernador. Subay ini giawhag sa Kapitolyo ang publiko nga mahimong responsable og susihon daan ang mga impormasyon sa dili pa kini i-share o baka mo komento ilabi na diha sa social media. Sukad sa pagbalik sa impeachment trial, wala pa kini pamahayag sa Baricuatro labot ni ini. Apan una nang nasayran nga sukad sa pagsugod sa political journey sa gobernador, dayag ang iyang suporta sa mga Duterte lakip na ang panawagan sa pagpapauli ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte gikan sa pagkapriso ni ini sa The Hague sa Netherlands. Kasama mo sa lalawigan sa Subo, Radyoman RV Velocity WHP Tatak RMN.